Ang pulong sa Dios nagalihok o gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitugbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Be patient, therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth, and hath long patience for it, until he receive the early and latter rain. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Agi og pangandam sa atong kaugalingon, alang sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa atong ministry. The next few moments will be devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we are filled with the Holy Spirit as we approach the Word of God. Silent prayer gives you the privacy of the priesthood and makes the option of rebound or confession possible if necessary. Apan kung ikaw dili pa usa ka magtotoo, gidapit ka o giawhag ka nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Kaya ang mga buhat 16:31 nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Aron ikaw makasalmot niining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios under the ministry of the Balbido Evangelistic Ministry. Busa sa hilom magaampo kita. Let us pray. We thank you, Father, for your wonderful sense of humor, for your faithfulness,
for your relaxed mental attitude toward us because of grace. Now, as we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, nagaampo kami nga imo kaming lamdagan pinagi sa Espiritu Santo, kining tanan among giampo o gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Okay, ni sab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. Niya kita sa mayong panglawas, askil sa nagatong pangisip, buhi pa kita sa atong lawas, nagaginawa pa kita kining tanan, umikan lamang sa kaluoy, sa gugma, kortesiya, o sa grasya sa Dios. Dili kita takos niini. We don't earn it, nor work for it. Magapadayon kita sa atong pagtuki niining atong pagtulunan bahin sa rebound and keep moving mo kani in English. O ato kining gihubad sa Bisaya, pauntol balik sa sud. Ang buot pasabot sa sud mao ang gahom sa Dios, the divine dynasphere. Balik kita sa sulod o sige pagsibog ngadto sa unahan human buhatan nato nini. Okay, magapadayon kita sa pagtuki ni bahina o aniya kitang bahina maghisgot sa paghukom sa kaugalingon o pagpantun sa Dios. Okay. Unas tanan, sa gayon sa atong pagpakasala, pilit kita mahiagom og pagpantun. Matod pas mga Hebrehanon 12:6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Ang atong kapilian mao ang tali sa paghukom sa atong kaugalingon ug Diosnong disiplina. Ang way panumbaling sa pagsugid sa sala mao'y makapaunlod sa magtotoo ngadto sa Diosnong disiplina. Si Apostol Pablo mipiho sa pagpasidaan sa mga taga-Korinto niining maong prinsipyo sa usa ka yugto bahin sa lamesa sa Ginoo, the Lord's table. Anak na 1 Korinto 11:28-32. Sa dili pa mo ambit sa mga elemento sa pagkalawat, ang magtotoo kinahanglang muhimong pagsusi o paghukom siyang kaugalingon. Ang samag mga kahulugan sa pagsugid sa sala. 1 Korinto 11:28 nagaingon, busa kinahanglan ngang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon, pagsugid sa sala, mbot pasabot, ug unya mo kaon sa pan ug mo inom gikan sa kupa. Ang matag magtotoo, every believer, anay katungod sa pag-ambit sa mga elemento sa pagkalawat. Apan ang matag magtotoo, gipasidan-an sa dili gyud pagkaon o pag-inom niini nga may sala nga way sugid diha sa iyang kinabuhi. Now, kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan o inig-inom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot buot pasabot Diosnong disiplina sa iyang kaugalingon. Mao'y hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton, pasamot nga disiplina, pagpasamot, the more discipline, nagkabugat og nagmaluyahon, kinibot pasabot pagpasidaan nga disiplina ug daghan ang nangamatay. 1 Korinto 11:31, apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, meaning isugid ang sala, dili kita silutan sa Dios. Ang buot masabot Diosnong disiplina. 1 Korinto 11:32,
Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini mao'y pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inigsilot niya sa kalibutan. Now, ang pulong kon diyan sa bersikulo 31 nga usa ka kondisyon nga segunda klase, second class, nagapakita nga ang mga taga-Korinto angay unta nga nagahukom silang kaugalingon apan wa. Ang resulta nga Diyos ng disiplina mo'y nakabungkag sa maong pundok. Tulo ka matang sa disiplina tuod nga nakaaghat sa mga balatiang espirituhanon mo'y nakasamok sa mga taga-Korinto nga unod nun nga karnal. 1 Korinto 11:30. Unas tanan, ang buot pasabot sa nagmaluyahon. Ang nagmaluyahon, mga sukaranong sakit nga di tamaingon nga moapektar sa bahin sa lawas sa tao. Nagalakip niini ang pagkawala ang kabaskog o kaligon, walang kadasig, bisan gani pagkalusno. Mao kini ang pasidaang disiplina aron pagdasig sa magtotoo sa magsugid sa iyang sala. Ang nagmasakiton, ang buot pasabot, nagalakip na niini ang organic o physical nga mga sakit nga mosangpot pagani kini sa pagkahimong baldado o pagkabakol. Kining maong nagkasamot kabugat nga disiplina gipahamtang sa tuyo sa pagpahipugwat sa masupilong magtotoo, sa paghigawas gikan sa iyang pagkaunod-non, gikan sa iyang pagkakarnal. Ang lain nga pulong nagakatulog. Ang buot pasabot, ang Griego nga pulong koimao nga mahulagwayong paggamit alang sa lawas nung pagkamatay sa usa ka magtotoo lamang. 1 Tesalonica 4:14. Kung magmagahi gyud ang magtotoo sa pagpabilin nga unod nun, karnal, mahitabo nga putlo na lang sa Dios ang iyang kinabuhi sa di pa unta iyang panahon. Pinagi sa disiplina sa pagkamatay o ang gitawag og sala nga makamatay. 1 Juan 5:16a na kana sa King James Version. Ang laing kapilian o alternatibo sa disiplina sa Dios mao ang paghukom sa kaugalingon. Human sa pagsugid sa sala o pagpahiuli sa pakigambitay sa Dios. Ang Dios mopahimutang og usa sa tulo ka kapilian alang sa atong kaayuhan. Una, mahimo niya pagtangtang sa tanang alantusong disiplina. 1 Korinto 11:31. Ikaduha, ang alantusong disiplina mahimong makunhod o mabalhin ngadto sa panalangin. Ang ikatulo, ang alantusong disiplina mahimong magapadayon sa sama niyang gibugaton apan ang katuyuan na niini mao ang hataas pang panalangin. More blessings. Unsa man kadugaya ang magtotoo nga magpabilin nga mahigawas sa pakigambitay, mao usab ka bugata ang mahitabo sa disiplina. Ang pagkadugay nga pagkaunod nun, karnal, mahimong mo sangpot og disiplina nga labihan sa pagkagrabe nga dunagani uban nga magadahom nga di sila luwas. Kining mao magtotoo nahimo ng way kapuslanan kung bahin as plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang bugtong kasulbaran niini maura ang pagpahimulos sa grasya sa Dios pinagi sa 1 Juan 1:9 ug ang pag-abanti ngadto sa unahan, pagsibog ngadto sa unahan. Now, adto ta karon sa paghisgot sa
pagsugid alang sa espirituhanong pag-abante, sibog sa unahan. Okay? Unsa may mapaabot kung ang magtutuo magkinabuhi sa dugay-dugayng panahon nga way paggamit sa pagsugid sa sala. Ang masupilon nga anak lalaki, di ba? Sama niya itong masupilong anak na lalaki diha sa bagong pakigsaad, ang sumbanan sa sala kini disiplina, pagsugid sa sala, pagpahiuli ug panalangin, mapanid antas mga kinabuhi sa mga magtutuo sa daang pakigsaad. Mantod pa sa mga Hebrehanon 12:1. Busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ang labihan kadakong pundok sa mga saksi, ang buot pasabot, mao kadtong inila nga espirituhanong mga bayani sa daang pagkisaad. Ang talaan nga didto sa awanan sa pagkadungganan nga mabasa diha sa mga Hebrehanon 11. Dili kadto sila hingpit, dili kadto sila mabalaan kay kanimo, dili sila matawag nga waysa, sa dihang napakya sila. Ilang gigamit ang grasya sa Dios nga pagsugid sa ilang mga sala. Kita usab kinahanglan nga mosalikway sa tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ang mga bayani sa daang pagkigsaan nagalarawan kanato sa kamahinungdanon sa pagsugid sa atong mga sala aron sa pagsibog ngadto unahan, ngadto sa pag-advance nato spiritually. Now, si David, kapakyasan o paghibalik pag-usap. Mao niya itong isgutan. Si David, kini siya espirituanong higanti, spiritual giant. Ang tataw nga pagulagway dito sa daang pakigsaad bahin sa sala, disiplina, pagsugid, pagpahiuli, ug panalangin atong mabasa diya sa 2 Samuel 11. Ang bayani mao si David, ang hari sa Israel, usa sa labing tinamod sa mga magtutuo sa kasaysayan. Ang balang kasulatan nagadayeg kaniya ingon nga usa ka tawo nga nakapahimuot kanako, meaning sa Ginoo. 1 Samuel 13:14, mga buhat 13:22. Apan bisan pa niini, sama ni bisan kinsang magtutuo, makaluluoyng gipakyas ni David ang Dios. Ang maong yugto misugod sa pagkaanaas pagkigambitay ni David. Apan dali ra kining nausab, subo pag-ayo ang isang putan. 2 Samuel 11:1. Sa tingpamulak niadtong tuiga, ang panahon nga mao ipanulong sa mga hari aron pagpakigubat, gisugo ni David si Huab ug ang iyang mga opisyal ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon o gilibutan nila ang Raba. Apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Ang mga kasundaluhan niadtong karaan nga haduol nga sidlakan, ilang tradisyon ang pagpanghimudlay. Amo pahuway ba sa panahon sa ting pangatagak sa mga dahon ingon man sa panahon sa ting tugnaw. Ug niya magtigom pag-usab kini sila aron himuon nilang ilang mga kampanya atol sa mayong panahon sa ting pamulak o ting init. Sa miyaging tuig niya na, gibuntog sa Israel ang mga Amonihanon. Apan sa hinapos na ang ting init, napakyas kini sa pagbihag sa Raba, ang kapital o uluhan nga Amonihanon. Kadiyot lang atong
Padayon kita. Okay. Atol sa nagsingabot nga panahon sa ting pamulak, ang kasundaluhan sa Israel, gipanawag kini sila og gipang kayag aron sa pagsuway sa pag-usab sa paglikos sa Raba. Now, si David higanting pagkaunod nun na karnal siya. Okay. Ingon nga monarch. Si David may kapangakuhan sa pagdumala sa iyang mga trupa dito sa kapatagan. Ang Espiritu Santo mabinantayon sa paghatag og pagpahimutang nining puntuha. Ang panahon nga mo'y ipanulong sa mga hari aron pagpakigubat. Ang kabubuton sa Dios alang kang David mao ang iyang pagpangulo sa iyang mga kasundaluhan dito sa Raba. Inay siya mutuman nini, iya hinuong gipadala si Huwab ang iyang hepe sa estado, chief of staff, ug ang iyang mga ulipon. Si David kaniadto mao'y nangu sa matag kampanya militar, apan karon nagpabilin si David sa Jerusalem. Ang iyang pagkapakyas sa pagtuman sa iyang mga katungdanan mo'y nakapagawas kaniya gikan sa geografiya nga kabubuton, geographic will sa Dios ug sa iyang pagkaunod nun, pagkakarnal. Si David usa nakahamtong espirituhanon nga nahigawa sa pagkingabitay. Spiritual giant siya una, karon nahigawas sa pagkingabitay sa Dios. Sa iya karong pagkaanaa sa sayop nga dapit, nagantubang kini si David og pagtintal diin siya labihan sa pagkadaling madutlan. Si David nakasinati daghang mga talagsaong kaisog. Iyang gipakita ang usa ka dili kasagarang kaisog batok ang Goliat, ang iya katubang higanti, ang iyang masilakon nga pagpangu sa nasod, ang iyang timos nga pagpaubos ngadto sa Dios. Apan kadtong maong mga kalig-on niya nasanta sa pagkaunod nun, pagkakarnal niya. Ang iyang kaluya bahin og mga babae maoy nakaingon sa iyang pagkapukan. Now, segundo Samuel 11:2 nagaingon, usa ka hapon niya na, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan, mipasupaso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niya ang usa ka babae nga gwapa kaayo nga naligo. Now, si David diutay rag buluhaton palibot sa Jerusalem, sanglit ang iyang katungdanan mao man ang iyang pagpakig-uban sa iyang kasundaluhan didto sa Raba. Dayag na lang nga natug siya hapit sa tibuok adlaw. Sa pagmata niya sa talihapon, gibati niya ang kalaay. Ug mao nga mipasugpaso siya sa hardin sa palasyo. Niadtong karaang panahon, ang ilang mga hardin wa mahimutang siyuta o dili dito sa atop. Samtang naglakaw-lakaw kini si David, iya mang nakita ang usa ka maanyag kaayong babae nga naligo. Gilayon si David, wa nabati ang kalaay. Ang iyang nakitang talan-awon alang kaniya mas makapaukyab pa kaysa iyang hardin. Kung si David diha pa sa sod sa pagkingabitay sa pagkakita niya sa maong makabibihag nga babae, makasukol unta siya sa maong tentasyon. Total, dinha siya tulo ka asawa o mga napulo ka ipon-ipon. Ang pagkakita niya niyadtong makapahingangha nga babae, dili naman kadto sa katalagsaong hitabo siyang kinabuhi. Apan si David nahigawa sa pakikambitay, out of fellowship siya sa Dios.
bisag kinsang magtutuo nga nahigawa sa pakigambitay, mubati ra magyud og pagkadili mabangbang ang tentasyon. Ilabi na sa mga butang diin siya may pagkahuyang. Ay pagka-weakness ba niya? Kung ang imong kahuyang o kaluyahon mao ang pangabubho, paggalagot, kasina, pagpanglibak o pagpangdaot sa uban, mas lisod ra magyud ang pagbuntog sa maong tentasyon ni ining mga bahina. Lisod. Kining naasoy matahom nga babae, midani sa kadapit o bahin nga maluyahon, weakness ba ang iyong pagka maluyahon niya na kung anaa ka sa pagkingambitay. Lain usab nga butang ang pagtintal sa bahin mong maluyahon kung nagawas ka sa pagkingambitay o nga tingali hingpit kini siyang pagkalaing butang. Segundo Samuel 11:3 nagaingon, og nagpakisusi si David may tungod sa babae. May miingon kaniya, di ba si Batsiba man kana ang anak ni Eliam, asawa ni Urias nga Hitihanon? Sa in English, Uriah. Sa Bisaya, Urias nga Hitihanon. Busa, umanyan to, misugo gilayon si David siyang mga luyo-luyo sa pagpakisusi kung kinsa kining bayhana. Ilang nakaplagan nga asawa tuod siya sa usas mga kumander ni David. Si Urias, di sama ni David dito sa dapit nga kinahanglang atua siya didto sa Raba uban sa kasundaluhan sa Israel. Segundo Samuel 11:4-5 nagaingon, gipakuha ni David ang babae ug miadto siya kang David ug nakigduog si David kaniya. Niining higayuna si Batsiba, naghinlo siyang kaugalingon, sumala sa balaod kay bag-o pa siyang giundangan sa regla. Unya mipauli siya sa iyang balay og nanamkon siya og iyang giingnan si David, nagsabak ako. Now, nakakitag paagi ni si David sa pagwagtang sa iyang kalaay ang pagpanapaw. Mao na to iyang nahimong sa pagpanapaw, adultery. Kung si David, usa pa ka Kristohanon karong panahona, ang pipila sa iyang mga higala mo ingon yun siguro nga si David, dili yun Kristohanon. Sayop gayon sila. Si David luwas o atuan na siya karon sa langit. Karon nagpaminaw ka nining atong gisgutan ini. Usa lang siya mga magtutuo kinsa buot lang gyud musod sa litag sa pagkaunod nun, pagkakarnal. Nabalihin lang gyud ang iyang mga sala sa huna-huna ngadtos pagpakasala sa buhat. Ang magtutuo nga nahigawas sa pakigamit out of fellowship with God, makahimos pagbuhat o mga sala, ingon kasalawayon sa usa ka di magtutuo. Wa kini magpasabot nga si David mas grabe pa sa mga dili magtutuo. Ang balaang kasulatan, wa mo pahimutang sa pagpanapaw nga mas talamayon kaysa ubang mga sala. Ang mga sala sa dila, ang pagdaot og dungog, kini sila nagaguba usab og daghang mga tawo maingon nga ang pagpanapaw nagaguba kanunay labaw pa sa duha ka taong nalambigit niini. Ang tanang sala nagatangtang sa magtutuo gikan sa pakigambitay sa Dios ug mahitabo nga mao kanay musuglib ug makagunob nga nagsumpay-sumpay nga mga sala. Si David paingon na unta sa pagsugod ug buhat sa nagsumpay-sumpay nga mga sala nga mauntay muhapak sa kinatibuk-an niyang gingharian.
Segundo Samuel 11:6-7. Ang malinglahong mga paagi ni David, mo na itong isugutan din Busa, giingnan ni David si Huab, paaria kanako si Urias ang Hitihanon. O gipadala ni Huab si Urias ngadto kang David. Sa pagatubang ni Urias kang David, gipangutana siya bahin kang Huab o sa mga sundalo o bahin sa gubat. Now, sa dihang gipangutana niya si Urias, si David nagpaaron ingnon nga nabalaka siya sa kahimtang sa natad pangubatan. Wa gyud bisag gamayng tinguha si David sa paglikos sa Raba. Milingla hinoon siya sa pagtakuban sa iyang pagtintal sa pagpakighilawas ni Batsiba. Si David mitukod-tukod ug usa ka inabtik nga pagmaniobra aron sa pagdani kang Urias sa pag-uli sa ilang Pinoyanan o sa pagpakiguban sa iyang asawa kay iyang gipanginaot nga makaikya siyang pasangil sa iyang pagsabak. Ang kang David nga pagpakita kunuhay sa iyang kaayo sa dihang nagpakisayod siya bahin sa kasundaluhan, way lain kundili usa lang kadto kapag minaot og paglansis. Ang pagminaot, akin ibang hypocrisy, ang pagminaot, usa ka common nga batasan sa pagkaunod-non, pagkakarnal. Ang magtutuo nga nahigawa sa pagkabitay sa Diyos, sagad yung magtakuban o mangulipas sa iyang sala. Uban sa pagpadayon niya pagpasala, si David na usab na gikan sa pagkahiganting espirituhanon ngadto sa usa ka higanting maot, hypocrite. Unya, giingnan ni David si Urias, pauli sa inyo og paglipay-lipay. Migula si Urias sa balay sa hari, o unya, gipasundan siya regalo gikan sa hari. Ang paghimasa sa imong mga tiil, ang pasabotin ni, ang paghimasa sa imong mga tiil, usa kini ka Hebrehanon nga sinultihang lahig kahulugan alang sa sumulod ka sa balay. Niadtong panahon ni David, ang mga kadalanan sa Jerusalem labihan sa pagkaabog ngang matag panimalay dinhay pangpuna sa tiil sa ilang putahan. Sa di pa siya musod sa iyang balay, adunay tawo nga mo'y muhubo sa iyang sandalyas o muhuga sa iyang mga tiil. Kung ang usa ka dinapit mutuktok sa putahan, inay mo ingon og dayon ang tubag mao ang panghimasa sa imong mga tiil. Tanawa ang ilang mga kultura nitong panahon na. Segundo Samuel 11:9. Apan natulog si Urias sa putahan sa palasyo sa hari uban sa tanang mga gwardya sa iyang agalon ug wala mo pauli sa iyang balay. Now si Urias napakya sa pagsunod sa tinguha ni David ug kadto nakakawang ang iyang plano. Natug na noon siya sa pultahan sa palasyo sa hari. Ang pultahan sa palasyo sa hari nagpasabot dili sa palasyo ni David kundi didto sa balay gwardyahanan haduol sa ganghaan sa hari. Inay siya mo pauli aron sa paghigda uban sa iyang asawa. Si Urias miadto hinoon sa kwartel sa balay gwardyahanan uban sa gwardyas palasyo. Si Urias usa ka kasaligan nga sundao nga dili makaako sa pagpahimulo sa kalipayon sa balay samtang didto ang kasundaluhan sa kapatagan. Okay, adto ta sa Segundo Samuel 11:10-11. Sa pagsulti nila kang David nga si Urias wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Urias, di ba gikan ka man nga nagbiyahe? Nganong wa ka man mo pauli sa inyo?
Miingon si Urias kang David, ang katawhan sa Israel ug sa Huda atua sa panggubatan ug dala nila ang sudlanan sa kasabutan ug ang panguo nga si Huab ug ang iyang mga sundalo atua magkampo sa kapatagan. Moadto ba di ako sa akong balay aron pagkaon ug pag-inom ug makigdog sa akong asawa? Ipanumpa ko kanimo nga dili ko gayud kini buhaton. O tay gisulti ni Urias. Now, mikupoy tingaling kadto si David sa pagkadungog niya niadtong tubaga. Sa tibok niyang kinabuhi, nagpakita kadto sa David og usa ka talagsaong kapangakuhan nga ang pagka makilungsod nun o kahangawan ni Urias ngadto sa iyang kasundaluhan haya nakapukaw sa tanlag ni David. Ang iyang conscience was awakened. Samtang nagsugakod o kapaitan ang tibuok ginsakupan sa mga sundao dito sa panggubatan, si David nagpahimulo sa mga kalipayon dito sa palasyo. Kung din hapas pagkikambitay sa David, kung di hapas fellowship with God, siya o si Urias nangadto na untag ilayon sa Raba. Apan sa may iyang gihimo. Misulay na usab si David og haylo ni Urias sa pagpabilin sa iyang balay. Segundo Samuel 11:12-13. Unya giingnan ni David si Urias. Dinhi ka lang una karong adlaw og palakton ko ikaw ugma. Busa nagpabilin si Urias sa Jerusalem niadtong adlaw ingon man sa sunod adlaw. Og si Urias gidapit ni David ug mikaon siya ug miinom atubangan sa hari ug gihubog siya sa hari. Pagkagabi mihigda siya sa iyang higdaanan uban sa mga gwardya sa hari apan wa siya mopauli sa ila. Now, gihubog ni David si Urias. Si David nang hinaot nga inig kaguba sa kang Urias nga pagpugong, kini mo adto sa higdaanan siyang asawa. Gipagawas gyud ni David ang tanang kahanas sa pagmaniubra nga sagad mo'y himuon sa usa ka karnal unod-non nga maot ug may pagkataranta sa pag-ikya sa mga gisangputan sa iyang kaugalingong sayop nga mga desisyon. Ang kang David nga way kaluoy nga paglansis, midangat sa iyang bag-ong pagkaubos. Pipila niya itong mga tao nga labihan sa pagpakigkumbuya, mga magtutuo nga nigawa sa pagkabitay. Milampos ba ang iyang mga pagpaniubra? Ubos sa pagpamugos ni David, si Urias tinuod na hubog, apan bisan pa sa maong pagtintal, nagpabiling ligon si Urias sa iyang mga sumbanang militar sa pagkakasaligan. Segundo Samuel 11:14. Niadtong buntaga, gisulatan ni David si Huab ug si Urias mao'y naghatod niini. Nawadag paglaom si David. Ang bugtong kasulbaran sa iyang kalibog daw maura ang kamatayon ni Urias. Aron matuman ang iyang lampingasan nga tuyo, nagsuwat kini si David ni Huab. Di lamang si David na matud ang sad-an sa salang pagpatay, murder, kundi iyang himuon si Huab nga usa ka kaabag. Nasayod si David ang usa ka opisyal sama sa pagkakasaligan ni Urias, dili gyud mupakisusi sa sulat nga iyang gidala. Segundo Samuel 11:15. Gisulat niya kini. Amo niyang suwat. Ibutang si Urias didto sa nagunang mga sundalo sa dapit diin nagpungasi ang panag-away unya palayo kaniya aron siya mapukan ug mamatay. Diyaw mo na. Now, nasabtan ni Huab ang mga tinguha sa iyang hipi komandante. Tinaw ang mando.
sulong dito sa Raba, uban kang Urias, nga mao'y maguna. Unya biyae, ug ipahilayo si Urias, nga way magasalipod kaniya gikan sa kaaway. Segundo Samuel 11:16 ngadto 17. Og kay gipalibutan man ni Huwab ang syudad. Gibutang niya si Urias sa dapit diin may isog nga mga kaaway. Og nangguwa ang mga tao sa syudad og nakig-away kang Huwab. Nangapukan ang pipilas mga sundalo ni David, lakip si Urias. Namatay si Urias. Ang ginsakupan ni Urias may sulong dito gyud sa ubos sa mga kuta sa syudad. Pagka makaluluoy gyud nga hitabo nga usa ka maisog nga sundalo na sakripisyo lamang tungod sa kauwag ni David. Tanawa ra gud na. Segundo Samuel 11:18-21. Unya gibalitaan ni Huwab si David may tungod sa panagaway. Gipahimangnuan ni Huwab ang sinugo. Inigkatapos mong sulti kang David bahin sa panag-away ug kung makita mo nga nasuko pag-ayo ang hari ug siya mo ingon kanimo nganong nagpaduol man kamo pag-ayo sa syudad sa inyong pagpakigaway. Wa ba diay kamo masayod nga makapana sila kaninyo gikan sa kuta? Kinsay nagpatay kang Abimelech, ang anak ni Hirobeset. Di mausaman ka babae ang naghog kaniyang pika sa galingang bato gikan sa kuta ug namatay siya dito sa Tebes? Nganong nagpaduol man kamo kaayo sa kuta? Unyaing na siya, si Urias ang hitihanon nga imong sulugoon namatay usab. Ngano ka nga nagtuo man sa Huwab nga masuko gadto si David? Tungod kay nakahimo si Huwab og usa ka sayop nga taktika nga mao'y nakaangin sa mga kinabuhi sa kapid-an ka kasundaluhan. Gibiyaan niya ang usa ka pundok sa kasundaluhan nga dayag sa kaaway. Open ba? Dayag sa kaaway ug wa kini salipod aron tuyo nga mamatay ang komandante. Inikadawat ni David sa maong balita. Malagmit, maglagot kini kang Huwab, umikan sa paghimo sa naasoy magubanon nga sayo. Destructive nga wrong. Busa si Huwab, miingon, na kung masuko man ugaling si David, ing na lang siya, si Urias ang hitihanon namatay usab. Nanalipod lang si Huwab pinagi sa pagpahinumdom ni David sa kanhin niyang mando. Now, diha sa segundo Samuel 11:22-24. Busa miadto ang mensahero o gisultihan niya si David sa tanan nga gitugo ni Huwab kaniya. Miingon ang sinugo kang David, ibintaan kami sa among kaaway og nadasig sila sa pag-asdang kanamo apan amo silang naabog hangtod sa ganghaan. Unya gipamana nila kami gikan sa kuta og pipila kanamo namatay lakip si Urias. Unya si David midala sa papel sa pagkamaot. Giingnan ni David ang sinugo. Ingna si Huwab nga dili siya angay mabalakan niining nahitabo kay ingon gayud niini ang gubat. Padayuna ang inyong pag-atake sa syudad ug iluga kini ug dasiga si Huwab. Now, ang pagdasig ni David kang Huwab usa ka tumang pagminaot utter hypocrisy. Napildi si Huwab sa away tungod sa iyang pagtuman sa mando ni David nga ipapatay si Urias. Wa gyud si David sukad mutagad nga way panumbaling sa kapildihan sa iyang ginsakpan. Dili kini ang sagad niyang naandan. Way bantugang kapitan sa kasaysayan ang pilosopo pag-ayo kung
bahin na sa kapildihan nga musultis pag-ingon, ug ang espada mupuo sa usa ingon man sa uban. Segundo Samuel 11:26. Sa pagkasayod sa asawa ni Urias nga namatay ang iyang bana, nagbangutan siya. Ang pagkaunod nun, ang pagkakarnal ni David, nakahatag og kasubo og kamingaw ni Batseba, kinsa sa dayag nagahigugma sa iyang bana og nagbangutan kaniya. Ang mga sala sa usa ka magtutuo sa kanunay magalambigit og makasakit sa uban. Segundo Samuel 11:27. Ug sa pagkatapos sa pagbangutan, gipakuha ni David si Batseba o gipangasawa niya ug nanganak siya batang lalaki. Apan ang Ginoo wala mahimuot sa gibuhat ni David. Way magtutuo nga mahimong mananaog kung nahigawas na siya sa pagkikumbitay o nahigawas sa plano sa Dios. Wala. Apil na si David niya na. Wa gyud bisag kausan niya itong tawgon tag Operation Batseba, musugid si David sa iyang mga sala. Tako siya sa unsang iyang gihatag ni David, apan human sa kinatibuk-an sa maong hitabo, gipabuhi pagyod kadto si David. Ang Dios may plano pagyod sa iyang kinabuhi. Mangwa pa siya kuha. Apan dinha pa si David musugid human sa iyang pag-agi ug masakit ug grabing pisikal ug emosyonal nga matang sa Dios nung pagpanton. Nan mahimo na niya sa pagpadayon sa pagkahamtong ingon nga magtotoo. Kay iya namang gi-rebound. Iya namang hinganlan itong mga sa ngayong nabuhat. So, balik siya pauntol dito sa sud, sa gahom sa Dios. Salmo 38:1-2. Ang ngayan utakos bagyod kini, mao na yung pangutana. O Ginoo, ayaw ako badlunga diha sa imong kasuko. Ayaw ako siluti diha sa imong kapungot. Mitaroy kanako ang imong udyong o giduot mo ako. Ani ay hulagway, okay? Ani ay hulagway og pagpahamtang sa pagkalaot siyang kaugalingon ug mahait nga sakit. Si David naghimutas ubos sa kahaplos sa iyang mga nasinati gumikan sa Dios nung pagpanton tungod sa iyang mga kasalanan. Kining maong mga udyong kini sa Dios nga disiplina nga mitaroy dito sa kinahiladmang dapit sa kalag ni David. Ang imong udyong giduot kanako, usa ka pagpamulong nga naghimog, usa ka drama bahin sa kagrabe sa nahiaguman ni David. Gipahamtangan siya usa ka makatarunganong pagpanton sa Ginoo. Salmo 38:3-6 nagasulti, grabe na ang akong sakit tungod sa imong kasuko. Masakiton ang tibuok kong lawas tungod sa akong mga sala. Gilumsan ako sa akong mga sala ug nadatugan ako sa kabugat niini. Tungod sa akong kabuang, nabaho ug nadunot ng akong mga samad. Nagtiko-ko na ako ug nalupog ug nagbangutan ako sa tibuok adlaw. Mao gisulti ni David. Now, ang mga bersikulo 3 ngadto sa 6, nagahulagway kini ug usa ka samad nga emosyonal ug pisikal, agig mga sangputanan sa salang gibuhat ni David. Ang masakiton ang tibuok kong lawas, usa kini ka Hebrewanong sinultihan kun idiom alang sa pagkawala sa mayong panglawas. Nakadaot sa kahimtang nga pisikal ug panghunahuna ni David ang iyang mga sala. Ang nagangut-ngut niyang pagbatig sad-an, nahimong mabugat nga balatian sa iyang pagbati nga grabing nakapalupog kaniya nga makita sa iyang pisikal nga kabuang.
Ang pagkagrabe nining maong disiplina, nagsumikad sa iyang pagkapakyas sa pagsugid sa iyang mga sala. Salmo 32:3. Kaya bigod nimo, kung mapakyas gani kita sa pagsugid sa atong mga sala, unya dili nato ipahilit ka ng mga sala, musangpot ra ba ka nag-usa ka pagtubag nga magasumpay-sumpay chain reaction. Ang sala nga original, mamahimo ng masagulan og reaksyong pagbatig sadaan, nuntan pagkapidan ka mga sala sa una-una. Lakip ang pagminaot, hypocrite, kahadlok, fear, kabalaka, worry, kahigwaos, anxiety, pagbati nga giduot, kasina, kaligot-got, kalagot, ug kasuko. Sa kinatibukan, kining mga sala mamunga ug pagpiot ug kayugot sa sud kalag nga moresulta ni noon og pagkadaot sa pisikal nga lawas. Salmo 32:3 ngadto 4. Salmo 38:7-8. Taas ang akong hilanat ug himalatyo na ako. Wa na ko'y umoy ug paglaom. Nag-ago ako tungod sa kasubo. Naigisulti diha. Now, ang balatang, ang gihisgutan dihang balatang, loin sa in English, naghisgot og sistema sa nervyos nga nadaot gumikan sa kang David nga mga sala una-una. Agi gisangputan sa pagka balaka o kahigwaos, misamot pagkadaot ang iyang panglawas nga nagsalimuang na lang siya sa pag-ago. Salmo 38:9-10. Nasayod ka o Ginoo sa akong gipangandoy. Nadungog mo ang akong mga dangoy-ngoy. Mikusog pag pitik ang akong kasing-kasing. Nawad-an akong umoy ug nahap ang akong mga mata. Na maubayan ang kasuwat niya sa Biblia. Kung magama niini. Ang suliran ni David, mao ang sala sa buhat. Overt sin nga ginadasig sa mga sala sa una-una. Lakip na ang pagbatig sadaan, guilty feelings. Ang way puwas nga pagsamot sa pagpiot nga nagbutang sa mga sala ni David sa iyang kalag, nagahulga kini sa iyang pagkamaayog kaisipan. Nawad-an siya kadasig, nawad-an siya kusog, nawad-an katakos sa pagpahimulos sa kinabuhi. Tanawa. Salmo 38:11. Gilikayan ako sa akong mga higala. Uy, bibiyaan na siya. No more friends. Gilikayan ako sa akong mga higala ug silingan tungod sa akong akong kabahong. Uy, namao na. Dili lang kay ang mga sala ni David nakaguba sa iyang temporal nga pagkikambitay sa Dios ug sa iyang panglawas. Nakaguba pagyud kadto sa iyang relasyon sa iyang mga kahigalaan. Way tao ang malipay sa pakiguban niya itong kanunay lang miserable. Way tao ang gustong maangin sa disiplina sa Dios sa laing magtutuo. Ang mga higala ni David misugod naglikay kaniya. Bisan gani ang iyang panimalay, mupahilayo na kaniya. Salmo 38:12-14. Gilitag ako niya itong nagtinguha sa paghunos sa akong kinabuhi o gihulga ako niya itong buot mo dagmal kanako. Og sa tibok adlaw naglaraw silang dautan bato kanako. Sama ako sa bungol nga dili makadungog ug sa amang nga dili makasulti. Sama ako sa tawo nga dili makatubag kay di man makadungog. Now, grabe kini pagulang ko ini, di ba? Ang disiplina sa Dios, paminaw, ang disiplina sa Dios usahay magalakip og mga pag-atakis mga kaaway. Ang daghang mga kaaway ni David nagpagawas og kahigayunan
nga ikadulot niining katalagmanong mga kahimtang. Bisan tuod wa nila hisabti ang hinungdan, sila nakaalinggat nga nag-anam siya sa pagkaluya o pagkatandugon. Agig pahimulos sa kaluyahon ni David, nagunahuna sila usa ka way kaluoy ug nag-ikis-ikis nga mga pag-atake batok kaniya. Niining kahimtang nga pagkawa nay umoy, diyutay ray iyang ikasulti. Way makalaban o nagahukdong, wa gayud siya kadasig sa pagsukol. Ang tanang isyu nga maghatag untag pagkabililhon sa kinabuhi, nahimo na kining way hinungdan alang ni David. Sa pagkawa na paglaom ug pagkalusno, sa katapusan, siya nakaamgo nga ang iyang bugtong paglaom anaa lamang sa Ginoo. Diha na makauna-una si David sa pagsugid sa iyang mga sala. Human niya mahayagumi ang tumang kapait sa Diyos ng disiplina. Nga na, mao pa'y pagka-realize niya, pagkaamgo. Salmo 38:15-17. Apan misalig ako kanimo o Ginoo, mao ni gisulting David, ha? Ikaw o Ginoo nga akong Dios, mauman ang mutubag kanako. Ayaw tuguti nga ikalipay sa akong mga kaaway ang akong kaguol o ipagarbo nila ang akong pagkapukan. Hapit na ako matumba ug way hunong ang akong pagantos. Ato kining ipadayon sa sunod higayon, kining hitabo o kahimtang ni David nga kaniadto higanting pagka-espirituhanon nga dinhay pakigambitay sa Dios karon nahigawas ug mao kini atong hulagway nga atong makatunan nga pagtulunan nga pagka makaluluoy, pagka makalilisan ngayon di ay kining atong way panumbaling sa pagsugid o paghingalan sa itong mga mao nga nahibaw na ta nga dunay tulo ka ang pagpantun sa Dios. Una ang pagtuktok niya, warning, discipline. Kung dili kita mo tuo gihapon, dili kita mo sugid sa itong mga sala, iyang ipahamtang nga ikaduha nga ang mao ang unsa mo grabe na intensive nga disiplina. Ug di mangyud kita gihapon, ug di gihapon kita matngon ug mag-amgo, then ipahamtang na sa Dios ang ikatulo nga bugat kinabugatan nga mao na ang pagkuha kani mo gikan niining kalibutan na. Mao na ang unsa, sin unto death. Atong ipadayon kining maong manindot nga paghulagway bahin sa atong pagtulunan, doktrina sa pagpauntol ngadto sa sud, sa gahom sa Dios, o pagpadayon sa pagsibog ngadto sa unahan. Magampo kita. Ato karong iduko ang atong mga ulo, atong piyongon atong mga mata, atong we will spend the closing moments of our Bible study today describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever, it is time today that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. Unas tanan, He appeared as God and man, Diyos ug tao. Mao kana si Ginoong Jesucristo. And then He came for one single purpose, and that was to die for you.
pagpakamatay alang kanimo. Of course, he taught doctrine while he was here on earth, but his mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Well, he went to the cross. O ang Dios nga mahan, mibubo ngadto kaniya sa tanang mga sala of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. Kana nakahulugan nga siya mao'y puli kanimo. The sins that rightfully God should judge, that are yours, He judged in Christ. Si Ginoong Jesucristo, mo'y naiagom sa iyang paghukom. So now, your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work. Pagdawat sa iyang gibuhat dito sa cross, accept His person. Christ did it all for you. So, ang gisulti din sa Efesio 2:8-9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you are, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration, because it is your life and you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Magampo ta. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. Ug nagaampo kami, O Dios, nga sa among pagpadayon niini among temporaryo nga pagkinabuhi dinis kalibutan. We will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, never becoming anything less than salt that is a savor. Kining tanan among giampo, gipasalamatan, tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Jesucristo, among Dios. Amen.